pagkaguba sa flood control sa Matina Gravahan. Gi-Kwestyon sa ICI. Ating sayra ng kompletong detalye. Pinaagi sa report uban ni Radyoman Bien Abanos. DXDC Radyoman Report. Nakitaan karon sa Independent Commission for Infrastructure kon ICI sa problema ang flood control project sa Matina Gravahan, Davao City aton sa gihimong nga inspeksyon Nobyembre 5, 2025 adlong Miyerkules. Matud pa ni ICI Special Advisor Rodolfo Azurin nga ilang subayon ang rason nganong nahitabo nga nagguba ang porsyon sa flood control project sa lugar. Busa ila karon nga subayon ng kontrata sa Department of Public Works and Highways o kontraktor sa maong proyekto. Matud sa opisyal nga dako nga question nganong adunay porsyon nga naguba sa wala pa ang duha ka tuig. Busa tadaon ng materyales ilabi na ang timplada sa semento. Hinoon sa karon dili pa sila makatumbok kung kini substandard. Busa ipahigan na matud pa ang investigasyon subay sa test nga himuon sa DPWH. Kasama mo sa Baritig Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Abanos, Tatak Armen.